Good day to everyone. Welcome to our discipleship series and si Pastor John Encargues gahapon para sa ato ang follow-up 1. Last time nag-study ta sa the four truths about your life mo to'y pag-receive nimo ni Jesus Christ as your Lord and personal Savior. And dito nag-start ang exciting nga spiritual adventure nimo. And of course, dili nimo masabtan ang imong spiritual nga journey hangtod nga dili nimo ililahon pagyud kinsa ang Ginoo ug unsay mga nahitabo nimo karon nga anak na ka sa Ginoo. So this is our follow-up 1 sa atong discipleship series ug ang atong lesson for today is your new identities in Jesus Christ. Ang bag-o nimo nga mga ilhanan diha kay Ginoong Hesus. Na mag-start ta sa number 1, you become a child of God. Gikan kami receive ni Jesus Christ didto ka gitagaan sa Ginog authority, right nga mahimo ng anak sa Ginoo. Atong hinumduman nga dili tanang tao sa kalibutan automatic na nga anak sila sa Ginoo. Ingon ang John chapter 1 verse 12 nga katong pag-believe nimo ni Jesus o pag-accept nimo niya as your Lord and personal Savior, didto pa lang ka gitagaan og right, power, authority nga nahimo kang anak sa Ginoo. So klaro kayo nga naay kondisyon para mahimo kang anak sa Ginoo. Og last time sa pag-receive nimo kay Jesus Christ by faith, kung sincere nimo tong gibuhat, didto ka nahimong anak sa Ginoo. Now, isip anak sa Ginoo, dapat na anay mga changes ang imuhang kinabuhi. Tungod kay part ni sa journey sa atong Christian life nga magkinabuhi na ta nga ingon anak na gyud sa Ginoo. That means naa nagi changes o kabaguhan ang imuhang kaugalingon. Ingon bitaw ang Ephesians 5:1-2 nga imitators ta kay Jesus Christ. Sundugo na to kinsa si Jesus Christ dinhi sa yuta. Nga naman tungod kay nagdala namang gud ta sa image sa ato ang Heavenly Father. Tagantay kay example ha. Kung ang usa ka mayor sa usa ka city nasakpan niyang anak nga naghimo og dautan, naghimo og binuang dito sa marketplace, kinsa man nga image ang madaot? Do you think ang image lang sa iyang anak? Dili, ang image gyud sa iyang father tungod kay known iyang father nga mo'y pinakataas og posisyon sa entire city. Mo'y mayor sa ilang city. So unsay performance sa iyang anak mo reflect pud ni ngadto sa image sa iyang father. Na simple kayo no, anak naman ta sa Dios. So nagdala ta karon sa iyang image. Unsay performance nato dinhi sa yuta? Mao nay reflection og image pud nga makita sa tao ngadto sa atong heavenly nga Father. Now, ang usa ka mayor, buhaton niya tanan nga madisiplina iyang anak, mabuutan iyang anak, buhaton niya tanan para lang mausab ang kinaiya sa iyang bata. Aron nga makita sa mga tao nga usa siya ka maayo di ay nga amahan, usa siya ka maayo nga mayor, kay nakadisiplina man siya sing kagulingon nga anak. Namutan ako nimo, kinsa may mas powerful? Ang usa ka mayor o ang usa ka Ginoo? Yes, ang Ginoo of course. So kung usa ka mayor makadisiplina siya sa iyang anak, nga usa lang ka limited, tao lang gani. How much more atong Heavenly Father? Kaya niya disiplinaon tanan niyang mga anak para mausab o mabago atong kinabuhi. Kay kung makita sa mga tao nga nabago atong kinabuhi, makita po nila unsa ka powerful ang atong Ginoo nga atong gina-serve. Pero kung dili nila makita atong kabag-uhan, of course mo reflect pud ni nga dili din ana ka powerful ang Dios nga ato ang giserve. So buhaton tanan sa Dios Amahan nga bag-ohon ang imong kinabuhi para makit-an sa mga tao nga gamhanan, powerful gyud ang atong Dios nga naa sa langit. Ug isa sa mga ginahimo sa atong Amahan para ma-change iyang mga kanakan pinaagi sa disiplina. Yes, naa siya disiplina og diha ta gina-correct sa atong mga mali, pasakitan ta niya para maningkamot ta nga maglikay na ta sa mga dautan natong ginabuhat next time. Muni gingon sa Hebrews chapter 12 verse 6 to verse 8 nga ang usa ka tinuod nga anak yud sa amahan iyang ginadisiplin. So kay anak naman ka sa amahan sa langit, under na ka sa iyang disiplin. Mura bitaw nagliteral nga father sa yuta, di ba? Kung amahan ka, dili ka pwede mo disiplina sa dili nimo anak. Nya karon anak naman ta sa amahan, nasa katungod na mo disiplina nato. Ug mag-start na siya sa ginagmay nga pagdisiplina, hangtod magkasakit, hangtod nga mohunong kasi mong dautan nga binuhatan, kay sakit na kayo ang disiplina sa amahan. Diha ka ma-change, diha ka mabag-o. Munang isa sa makabag-o sa usa ka tawo,
ang pagdisiplina gyud sa iyang amahan. Mo nang imposible kay usa ka tawo moingon nga anak na sa Ginoo, anak na sa Dios, pero wala na usab iyang kinabuhi. Naagya puy dautan nga mga binuhatan, iya nag-enjoy pa gyud. Nganong imposible man tungod kay once magpabadlong ang anak sa Dios, iya man ang disiplinahon. Ug ang iyang disiplina magkasakit ug magkasakit na hangtod nga mohunong jud kas iyong binuhatan ug mo submit ka sa authority sa imong father. Ingon pa gid ang Hebrews 12:8 nga kung wala ka disiplinaha, dakog chance nga dili gyud ka tinuod nga anak. Kay tanang anak sa amahan iya man gyung ginadisiplina. Atong sabtunan nga ang pagdisiplina sa amahan dili ni tungod kay wala ta niya gilove. In fact, prove ni sa gugma sa Dios nato iyang ginadisiplina tanan niyang gilove nga mga anak. Isa ka butang po atong hinumduman nga once anak na ka sa Dios, usa na naka eternal nga relationship, dili na gina maguba ug dili na gina mawala. Mura bitaw sa usa ka literal nga amahan, di ba? Kung ikaw nakasala ka sa imong amahan dinhi sa yuta, pasabot ba na nga dili na kaniya anak. Bisan pag mulayas kag laing balay, anak yapon ka sa imong amahan dinhi sa yuta. And the same gyapon na siya sa atong Heavenly Father. Mo bitong Father ang gihatag na title niya kay once mahimo na kanyang anak, forever na kaniyang anak. Siguro nangutana ka, what if mapabadlong ko Pastor John, anak na gihapon ko niya? Yes, the same. Pero once mapabadlong ka, iya kang disiplinaon, diha kanya bunalan, pasakitan, daghan siyang buhatong pamaagi para magmatngon ug makorek atong attitude. Pero dili niya tangtangon imong pagkaanak. Unsaon man niya pagdisiplina nimo kung dili na kaniya anak? Mo bitaw nang gidisiplina ka pamatuda nga nasi katungod nimo isip usa ka anak. So kung makasala man ta, di magid perfect ang Christian life, ingon ang 1 John 1:9 nga kung atong i-confess atong mga sala sa atong Heavenly Father, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So muduol lang gud kaniya mga igpasaylo. Mura bitaw bata pod nga niduol siyang daddy, siyang papa, siyang tatay na nga siyang sorry kay nakasala siya. Napagoy tatay or papa nga dili makahatag og forgiveness siyang anak kung sincerely nga nangay gid pasaylo. The same po na nato, ingon ang Bible nga kung makasala man ta, muduol ta niya, i-confess, isulti na to tanang natong sala nga nahimo. Ug siya faithful, hinumdum niya, faithful siya mo forgive sa imong mga sala. Ang Christian life dili perfect ha, dili ni may tungod sa perfect nga life or ma-Christian ka dapat para ma-perfect. No, walay perfect nga Christian life. Pero wala ka gisave para mahimong perfect. Gisave ka para dili na ka mo bayad sa imong mga sala. O gitagan kag relationship nga mahimo ng anak na sa Dios aron nga naa kay assurance ug security nga dili na gyud ka malayo pa sa imong Dios amahan, forever na kaniyang anak. O kung makasala man ta, gitagan tag chance mo duol niya mga igpasaylo ug pasayloon kaniya. O kung kuhaon man ta sa Ginoo na di man ta magdugay diri sa kalibutan, adto kita muli sa balay sa atong amahan. Ug ingon ang Bible nga wala nagpuyo atong amahan sa impierno, na siya nagpuyo sa langit. Munang naatay sigurado gyud, assurance gyud nga tanang anak di ay sa Dios inig kamatay nato naa gitay langit nga ulian. Muna giingon ba nga bisag buhi pa ta pwede na to masigurado ang atong kaluwasan tungod na sa promise sa Ginoo, dili na tungod lang nato, iya ginang promise nga tanan niyang kaanakan muuli gyud asa nagpuyo ang amahan. Ug ang Bible nag-ingon nga naa sa langit. Now, ato ta sa second identity nimo. Ingon ang Bible nga you are sealed by the Holy Spirit. Gisilyuhan na ka sa Holy Spirit. By the way, ang Holy Spirit, siya ang third person sa Godhead. Natay Father, nay Son, and nay Holy Spirit. Lahi ang Father, lahi pod ang Son, lahi pod ang Holy Spirit. So, ang Father mo'y nagplano sa tanang butang, apil ang salvation. Si Jesus ang nag-execute sa plan, siya ni trabaho sa plano sa Father. Ug ang Holy Spirit mo ni administer ni trabaho nag-take care karon in charge sa finished work ni Jesus Christ. So karon man naman ang work ni Jesus, namatay ug gilubong naman siya sa cross, nabanhaw na pud siya. So karon ang Holy Spirit na ni take over pud sa responsibility. Ug ingon ang Bible nga tanang ni-receive ni Jesus Christ as their Lord and personal Savior. That means matanang nahimong anak sa Dios. Iya pud ning gisilyuhan, iyang gisealed, ug ang sealing sa Holy Spirit pinaagi sa indwelling. That means nipuyo gyud ang Holy Spirit nimo the moment nga mi-receive ka ni Jesus Christ nga imong Savior.
Ingon ang Ephesians 1:13 nga after ka nakadungog, after ka mituo, nagi din na ang term nga after. That means na ay time, na ay sequence gyud, no? Dili na siya random. Human yun ka nakadungog, human ka mituo o mi-accept ni Jesus as your Savior, diha siya mipuyo nimo, ni-indwell siya sa imong kinabuhi. Sa pasabot na nisulod ang Holy Spirit sa imong spiritual nga life, sa imong body. Mo nang nahimo ng temple sa Holy Spirit karon ang imong body dinhi sa yuta. So ang Holy Spirit karon naa na nimo nagpuyo siya, mao na iyang silyo, mao na pag-sealed sa Holy Spirit. Yun importante ang sealing of the Holy Spirit kay mo man na siya timailhan nga iya nakas Ginoo. Mura bitaw na kanang mga product dinhi sa kalibutan, ang Coca-Cola nga product na ginaisilyo sa Coca-Cola. Ang Nature Spring nga product na nanaysilyo sa Nature Spring. It's because ang silyo or kanang tatak ilhan na siya nga owned by somebody, owned by a company o sa ka product. Karon na naman kay sealed sa Holy Spirit. That means you are owned by God. Before kami receive ni Jesus, dili pa ang Ginoo mo yung tag-iya nimo. Iya pa ka sa darkness, iya pa ka sa kalibutan, iya pa actually ta spiritually sa kingdom ni Satan. Pero after kami receive ni Jesus Christ, diha ka na transfer imong ownership ug nahimo na kang iya karon sa Dios. Iya na ka sa Ginoo ug pagpamatuod ug pag-secure ana nga identity nga iya na ka sa Ginoo, kinahanglan kang silyuhan sa Holy Spirit. Ingon bitaw ang Romans 8:9 nga kung wala kay Holy Spirit, dili pa ka iya sa Father. So, kay ang Holy Spirit naa naman nimo, na-receive man nimo siya the moment i-receive ka ni Jesus, iya nakakaroon sa Father. So, ang pangutana karon, Pastor, ang pagpuyo ba sa Holy Spirit nako, permanent ba ni siya or mawala po ni siya? Ingon ang Bible nga once ang Holy Spirit naa na sa imong kinabuhi, hangtod na siya inigbalik ni Jesus Christ, dili na kaniya biyaan. Mo ni gingon sa Ephesians 4:30 nga ang pagpuyo sa Holy Spirit nimo hangtod na sa day of redemption. Ug ang day of redemption mao na siya ang second coming na ni Jesus Christ. Mo nang ingon ang 1 Corinthians 3:16 nga ang Holy Spirit naa naman nimo, so nahimo na karong temple sa Holy Spirit imuhang body. That means naanay Holy Spirit nga nag-govern sa imuhang body. Mao na nga sensitive na kakaron sa mga sala, sensitive na kakaron sa mga dili maong mga butang, na kay desire magbag-o, mag-change, mag-usab tungod na sa Holy Spirit nga nagpuyo na sa imong kinabuhi. Sa una nga wala pa tas Ginoo pa kay Holy Spirit, wala pa kitay desire magbag-o, mag-change, di pa kita makonsensya sa mga sala natong ginabuhat. Pero karon nga na kay Holy Spirit, makabantay ka nga sensitive na ka sa sala, dali na ka mag-guilty, makonsensya na ka, unya gusto na kang magbag-o, anam-anam mo na nga doon na transformation karon sa imong life, kay ang Holy Spirit siya na mag-encourage nimo sa pagbag-o sa pag-usab sa imong kaugalingon. Okay, so adto ta karon sa third identities nga imong na-receive. So first, nahimo kang anak sa Ginoo. Number 2, nasilyuhan ka sa Holy Spirit. And number 3, you have received eternal life. Nakadawat ka kinabuhi nang walay katapusan. Now, ako lay quote balik ang John 3:16. Ingon ang John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life." So, tanan ko nung mi-believe ni Jesus, dili na ma-perish, di na ma-imperno, kung dili na kinabuhi nun nga walay katapusan. Na ang word nga eternal, that means unending, wala na siya katapusan. That means once iya nakas Ginoo, forever na kang iya sa Ginoo. Ang life nga naa nimo karon dili lang na siya earthly lang nga life. After sa earthly nga life, naay mo continue nimo nga life hangtod na sa walay katapusan kuyog sa Ginoo. Mo na eternal life. That means ang imong connection, imong relationship sa Dios forever na dili na siya matapos. Ingon bitaw ni Jesus Christ sa John chapter 10:27 nga I give them eternal life. So gitagaan kag eternal life sa Ginoo tanan niyang karnero. And pag-abot sa John 10:28 and 29 nga ang imuhang life is eternal na siya kay gikuptan din na ni Jesus, gikuptan po na sa Father. That means secure kay imong relationship. Dili na gina mawala, dili na maguba, wala na makaagaw, makailog ana. Once nakuptan na ka sa Ginoo, once na save na ka sa Ginoo, forever na imong salvation. Ngano kay si Jesus Christ ug ang Father mo'y nagkupot sa imuhang salvation.
And gawas nga gikuptan ni Jesus, gikuptan sa Father, gisealed pagyud na siya sa Holy Spirit. Inana ka secure ang imuhang eternal life, ang imuhang salvation. So kay anak naman ka sa Ginoo, na save naman ka forever, og dili na gid ka maimpierno pa. What if makasala ko, Pastor John? Now again, atong balikan ganina, no, kung makasala ka, dili niya kuhaon nimo salvation, kundi i-disiplina lang ka sa Father hangtod nga mabag-o ka. Ug ingon pa gid ang Jude chapter 1 verse 24 nga ampingan ka sa Dios nga dili ka matagak gikan sa ihang mga kamot. That means iya kang ampingan nga dili mawala na imuhang kaluwasan, secure imuhang salvation. Na mga tao mo ingon, what if dili na kumutuo, Pastor Jan? Now imposible po na. Kay ang tinuod gyud nga save naa gyud kay pagtuo nga mulas gyud hangtod sa walay katapusan. Ingon ang 1 Corinthians 13:13 nga ang greatest gift nga mulas nga magpabilin ang faith, hope, and love. Nagid din ang faith. So ang tinuod gyud nga save nga midawat gyud ni Jesus Christ, di gyud mawad-an og pagtuo. So kung nay mo ingon si mo nga, what if nituo ko na save ko niya, dili na kumuto, save ko bagyapon ko, imposible gid na siya. Dili gid na siya may tabo sa tinuod gyud nga nituo ni Jesus Christ. Mo bitang gisilyuhan ka sa Holy Spirit, pasabot ana nga permanent na ang imuhang pagtuo, imong relasyon, imong kaluwasan diha sa Ginoo. So ato ta sa fourth identities nga imong na-receive. Your name is written in the book of life. Nasulat na imuhang pangalan sa libro sa kinabuhi. Sa Great White Throne Judgment, nangingon ang Bible, nga tanang wala nasulat sa libro sa kinabuhi, dili gid makasulod sa langit. Ang libro sa kinabuhi, kining book of life, mao ni sulatanan, record ni siya sa tanang tao nga na-save gyud. So tanang pangalan sa mga save ug anak sa Ginoo nakasulat ni sa book of life. Muna ingon ang Revelation 20:15 nga kung wala nasulat imong pangalan didto, di jud ka kasulod. Ingon biyang Bible nga the moment we receive ka ni Jesus Christ, nasulat imong pangalan sa libro sa kinabuhi. Ingon ang Luke chapter 10 verse 20 nga pagkalipay noon kay imuhang pangalan nasulat na dito sa langit. That means nanay record og residente na ka dito sa langit. I-confirm ni Paul sa Philippians 3:20 nga tanang naka-receive ni Jesus, tanang save na, residente na ka sa langit, citizen na ka sa langit. That means buhi pa ta dinhi sa yuta, pero naa na tay record nga citizen, lumulupyo na ta dito sa langit. Inana naka-secure, gi-prepare na sa Ginoo ang ato ang puy-anan, atong syudad dito sa langit. Number 5, the fifth identities nga imong na-receive human kami dawat kay Jesus Christ is you have passed from death unto life. That means nakatabuk na ka gikan sa kamatayon ug naa nakakaron sa kinabuhi. Now ato lang i-define kadali ang meaning sa death is separation from God. So ang life is connection, relationship with God. Sa una nga wala pa ka naka-receive ni Jesus, separated man ta sa Ginoo God. Layo kay tas Ginoo spiritually. Mo na nga patay gyud ta, wala tay connection ngadto niya. Pero ingon ang Bible nga si Jesus mo namong bridge nato pabalik nito sa Father. Siya midupa sa tao o sa Dios. So pinagi kay Jesus Christ nakatabuk ta balik ngadto sa Father. Siya ni himong bridge. So kay ni dawat man ta ni Jesus Christ, susama ra nga niagi ta pinaagi kay Christ, nakatabuk na ta ngadto balik sa Father. So nakatabuk na ka, wala nakakaron sa daan nimong kahintang, naa nakakaron sa Ginoo tungod kay gihimo nimong bridge si Jesus Christ. You have passed from death, katong separated life nimo sa una, na-pass na to nimo, nalabyan na to nimo. Karon naa na ka sa life, that means naa nakakaron sa relationship sa Ginoo. O mo ni gingon sa John 5:24 nga tanang nakadawat ni Jesus Christ, nakatabuk na ta diha sa kamatayon na anata kay Christ. So actually mao ni karon ang nahitabo sa imong kinabuhi. Kadabok na kasadaan nimong kinabuhi naa nakakaron kay Christ. So ayaw nagsayang-sayang ni imong life. Ayaw nagitugot nga mahugawan na pagbalik imong una-una, imong mga kinaiya, among kinabuhi. Kay na nakasabag-o nga relasyon, bag-o nga kahintang, nilabay na kasadaan nimong kinabuhi. Mo imitaw ingon si Paul sa 2 Corinthians 5:17 nga tanang naa na kay Christ nahimo na kang bag-o na nga binuhat. So karon nga naa ka kay Christ, mo ni imong ilhanan gyud. Tingala ka nga nanay changes imong thinking, ganahan na ka maminaw sa pulong sa Ginoo, gusto na kang magbag-o, makonsensya na ka kung makahimo kag sala. Muna nga nagkinahanglan kag guidance karon. Kay nanay changes karon na itabo hinihinay sa imong life.
o kinahanglan kang mag-guide kay naa namang gugas Ginoo. Ug anita sa 6 nga identity, you are now justified in the eyes of God. Di pa walang sala na kaatubangan sa Ginoo. Abi nimo kanang term nga justification, term na siya nga ginagamit sa korte. Dili nimo na madungog sa bisan asa nga lugar, sa eskwelahan, sa company, or asa nga part, no, sa korte lang na siya. Mo na siya pag-declare sa usa ka judge nga not guilty ang usa ka tao or gipawalang sala na siya. So sama pud nimo kay si Jesus Christ na may niangkon si imong sala dito sa cross. Niipikto na to karon si imong kinabuhi the moment gi-receive nimo si Jesus. Kay pag receive nimo ni Jesus, wala lang nimo dawata actually siya. Gidawat pud nimo ang payment niya dito sa cross diha sa imong kinabuhi. So instead nga silutanan kas impierno, dili na tungod kay si Jesus na gisilutan para nimo. Now kompleto mang gibayad ni Jesus Christ, human na pud niyang bayaran tanan. Karon gi-declare na kang not guilty, justified, di pa walang sala na ka tungod sa gihimo ni Jesus Christ. O mo ni gingon sa Romans 3:24 nga gi-justified na ka tungod sa gihimo ni Ginoong Hesus para nimo. So dili ni tungod kay maing laki ka, dili ni tungod sa ngalan sa imong religion, dili ni tungod sa imong background, sa imong experience, wala gid tay gi-contribute dinhi. The only thing gi-contribute na to sa cross ni Christ ang ato ra gyud intawong sala. The rest purely by grace gito tanan, wa gitay giambit. Og mao ni gingon ni Paul sa Romans 5:1 nga we are justified by faith. That means ang gihimo ni Jesus Christ sa cross di naman nato tumadungagan, wa puti ikadugang. So ato na natong gituuhan, gi-accept na to by faith. Munang na-save ka by faith tungod sa grace sa Ginoo, ato na lang tong gidawat pinagis pagtuo ang gihimo ni Jesus Christ sa cross. Unsa man di pulo sa atong maing binuhatan, ang atong maing binuhatan importante na siya. Mao na siya ilhanan, ebidensya og resulta na siya sa na-receive nato nga Jesus Christ. So ang good works nato, resulta lang to siya sa atong nadawat. Ilhanan nga nadawat gid mo si Jesus Christ ba nga tinud-anay gyud kang midawat niya, dili tong dawat-dawat lang. Mailhan nimong tinuod to kay duna na kay bag-o ug maayo nga binuhatan. Diba? So ang binuhatan din nato resulta lang ni sa imuhang nadawat. Dili nimo dugangan og good works, kundi resulta lang ng imuhang good works sa imong nadawat nga kaluwasan. Now number 7, the last identities nga imong na-receive is you are now a new creation. Pasabutan na nga bag-o na ka nga binuhat. Na siguro wala ka kabantay, no, kay physically maora man imong naong gihapon. Pero nainitabo nimo spiritually nga nagsugod pa lang og ka-develop og pag-improve. Ingon ng 2 Corinthians 5:17 nga pagdawat nimo Jesus, nahimo na kang bag-o nga binuhat. Ug mao to ang inner nimo nga life, ay imong spiritual nga life. Napasaylo na imong sala sa sulod, nataga na kag eternal life, na save na ka, na forgiven na ka, na kay Holy Spirit, na sealed na ka sa Holy Spirit. Katutan ang nitabo sa sulod nimo. Katong gitun-an na to itong 6 ka mga identities. Mao to siya mga kabag-uhan nga nitabo karon sa imong spiritual nga life. Munang bag-o na ka karon nga binuhat, spiritually bag-o na gyud ka. Now ingon ang Titus chapter 3 verse 5 nga na-regenerate ka tungod sa work sa Holy Spirit. Now again, akong i-mention ang Holy Spirit, ang third person sa Godhead, nga siya karon ang nag-regenerate aning tanan. Siya naglihok karon sa transformation sa imong kinabuhi aron nga makita gyud ang hinihinay nga kabag-uhan diha nimo. Ingon ang Romans chapter 8 verse 11 nga ang Holy Spirit mo naghatag nimo og life aron nga ma-regenerate ang imong kinabuhi karon sa Ginoo. So before separated man ta sa Ginoo, wa gitay connection bisag gamay. Karon nga connected na ta. Muna ang Holy Spirit karon ang nag-work na sa imong life. Muna matingala ka karon nga Christian na ka, saved na gyud ka, nanay changes imong hunahuna, makonsensya na ka, sensitive na ka sa mga sala, dali na ka makonsensya sa imong buhaton, kung makahimo kag sala, na nakay-desire nga magbag-o, na nakay-desire sa Word of God, and gusto po nimo imong loved ones and friends ma-sharean pud sa pulong sa Ginoo. Now normal na siya. Munang usay ang ubang tao dili kasabot nimo, tan-awon kanila nga murag weird, murag nausab na imong kinaiya, say i-judge pagid nila imong religion, nausab na magrelihiyon.
Now, normal na siya nga mga changes gyud tungod kay nagsugod na sa sulod ug ang mga tao nga wala kasabot sa imuhang situation munang matingala sila nimo. Pero ang mga Christians kasabot gina, tanang Kristohanon kasabot nga moagi gid ana nga stage kana bang dunay changes sa ato ang life nga makapansin na ta hinay-hinay nga kita mismo matingala, hala, nausab naman ko, nabag-o naman akong kinabuhi noon. O kana siya nga process tungod na sa pagtrabaho sa Holy Spirit sa imong life. Tungod kay dili lang siya mo seal sa imong kinabuhi. Iyang trabaho pud mo transform, mo bag-o sa imong kinabuhi. Mo na imposible kay sa usa ka tinuod na nga Kristohanon nga di gid mabag-o, gawas nga disiplinaon ka sa Dios, napagi Holy Spirit nga mo transform nimo. Ug ingon si Paul sa Philippians 1:6 nga kung unsay gisugdan sa Holy Spirit sa imong life, tiwason gina niya. Humanon gini siya hangtod inigbalik ni Jesus Christ. Mo ni naka-exciting karon no kay dunay ni gisugdan ng Holy Spirit karon sa imong life. That means nana siya tiwason, nana siya ongoing pagtrabaho process sa imong spiritual life hangtod mobalik si Jesus Christ. Mo nang be excited sa imong life, unsa kaha pa ang mga mausab nimo, unsa kaha ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod kay diha naman kapadulong, gina-transform na ka karon sa Holy Spirit. Mo na nga everyday sa imong life i-appeal gid sa imong prayer ang pag-surrender sa will sa Holy Spirit. Holy Spirit, ako i-surrender nimo, mo submit ko sa imong lordship sa akong life. Aron nga mas dali sa Holy Spirit pag-work out ang imuhang transformation. So diyan natapos ang ato ang follow-up 1 sa atong discipleship series. Unta nasabtan nimo ang tanan. Unsa gito yung mga identities nimo nga nahitabo human nimo gidawat si Jesus Christ. Number 1, nahimo kang son of God, anak na ka sa Dios. Number 2, na sealed na ka sa Holy Spirit. Number 3, you have received eternal life. Number 4, your name is written in the book of life. Number 5, you have passed from death unto life. Number 6, you are justified in the eyes of God, gipawalang sala na ka. And number 7, you are a new creation, bag-o na ka nga binuhat diha sa Ginoo. So hopefully nasabtan ninyo ang ato ang lesson karon no. Congratulations di ay no. Tud kay naka-receive ka aning tanan, dili ni ma-offer sa government, wala bisag kisa tawo maka-offer ani, ang Ginoo lang gid. Og excited ko sa transformation nga gina-work out karon sa imong kinabuhi sa Ginoo. Ug ayaw i-miss ang atong follow-up 2 after ani. Kay daghan pa kay exciting nga ma-discover sa imong Christian life once tugutan lang nimo nga hinahinay kag educate sa Ginoo sa reality sa imong kinabuhi. Kini si Pastor John Encargas. Once again, congratulations and God bless you.